So karon napunta ipa-challenge inyo ha mga kulungo no. Natay gitawag daw spin challenge. Inyo hara ng tuyokon dia ang kanang ato ang bird ay nakabutang dia nga 100 singing, dance o uling. Isa to matong na nag-uling, isa tong nagsunod mo toy mo uling sa iyahang kuan sa nag-spin. So, okay, sugdan na to. Let's go. Uling. Uling sa kwarta. Uling. Duang. Tuyok itu, tuyok. The next. First blood. Uling. Kamera, oh. Oh, tuyok. The next. Wala guys. Next. Uling lagi na. Lan mo. Uling dance. Uling. Yeah. Next. Dapat 100 nih. Uling. Kano? Yati ay. Okay. Naman eh. Tuyok kasa. Alay, uling na. Isa ra yatay ka. Udah nauyat mo ko to yan. Sana oy. Tuyok. Uling na ba? Hop, dance. Dance. Ayo, terus. Gini dia. Challenge ini si uling ya. Yawa. Uling, balik. Diapil ko. Oh. Kanta. Sing. Kanta daw. Singing. Kanta. Kapilang ko eh. Kapilang. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba? Uy, 100. Ito nga. Oh, 100. Wala. Ang araw. Wala. Uling yan. Baik. Ikaw na mo. Dan Kanta mo aro. Dan Malas kayo. Sige, ang kanta na. Uling. Arong. Uling. Uling. Nandrin na eh. uling. Army ay. Ay, padoon mo ba? Uling. Dan
Uling. Kirit ba ito siya, no? Walang